Sa paulit-ulit na pagkakataon na nasaktan na bigo. May adlaw kang tanan ng mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usakawit, ingon man sa mga artista nga matag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joji. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Dilaw. Recorded by X Thunder Gaming. Maayo ka niabot dayon ka, bisan og kalit-kalit akong pagpanawag nimo. Ingon man ka nga importante kayo, maong nagdali ko kay nabalaka ko nimo. Love kita kay kuno mo, no? Sobra pa sa akong kinabuhi. Aon sa man, kung saan imong gustong isultin ako ha? Joji, sorry. Ha? Nihilak magod ka. Nga naman nga naman ka. Dili ni mo deserve ang babae nga sama na ako. Hugaw ko. Nga naman nakasulti mo ka, anak. Joji, mabdos ko. Og dili ikaw may amahan. Us! Pasahilo ako. Nadala ko sa tentasyon. Pasahilo ako, Joji. Kinsay amahan sa kong mordos, ha? Kinsa? Daan palagid ko. Daan pagilagay ko, sus. Unsay daan ba? Wala lagi. Daan pagilagay ko ba nga, na-something nga na nilang duha ni Bayrilio. Nakabantay naman gusto nila nauwan nilang duha, basta mag-inom ta ninyo. O kung makatog na ka, tungkol sa kahubog mo, nakabantay sa kubay nga, na ikaugaling yung kalibutan ng duha. Mga traitor sila. Ay naunsa ka man ing taon na anak, uy. Nagsige naman lang kagbukmok din is kwarto. Di na ko ganang magawas, ma. Anak, angay ko magpasalamat nga nalayo ka sa babae nga sama niya. Tarong ka nga pagkalalaki. Tarong ka nga pagkauyab. Unya, gibinuangan ka ra. Ma, Hadong, ati man na imong kaugalingon. Sige na. Bangon na diha. Og duty na dito kay pila ka adlaw ka ng absent. Sorry kaayo, Chuchi, ha? Pero naka-decide ang atong manager nga fire auto na ka. usa? Sa ato pa, wa na di kay trabaho. Wa na, ma. Ani na lang, nak. Na may gi-offer nga trabaho ang akong amiga. Magbantay ra kog idaran na good pero dili man nati manunon good. Ubanan o gayran lang nako siya. O usa pa, igo ra sa kumong limpyo sa bahay. Unya, ma? Uban nako. Tabangi ko aron mo gaan-gaan ang akong trabaho. Ma'am, ako ding anak si Joji. Siya mao mo abag-abag na ako sa kong trabahoon dinhi. Oh, mao ba? Wala kay trabaho dong? Sa pagkakaroon, ma'am, wa pa siya trabaho. Maong abagan lang una ko nis mga trabahoon. Pero ayaw ka bala ka, ma'am. Maulang gihapon ang inyong ibayad nako. Oh, sige. Way problema. Salamat, ma'am. Abi na kong tiguan na itong ahong katong amo na ito, ma. Di pa, di? Shh, huy! Ikaw pa!
Mudunggan ka gani na. Ay, kana si ma'am. Dako na og edad. Pero arte na siyang lawas dong. Di ko ang pambigay siya, ma. Pero nga nang magkinahanglan pa mo sa mauban niya. Ay mo, may gusto siyang mga anak. Bebe. Ayaw na lang pagdagag pangutana, be. Pasalamat gani na kinatay trabaho tungod nila. Oh, uy hala. Halos stress naman di ay. Kuha atong snacks na akong giandam dong. O niya ihato dito sa kwarto ni Ma'am Weng. Okay, ma. Wow! Salamat ha. Uy, sa payan, ma'am. Tuod. Manong wa man ka magtrabaho? Dili ba kay nimo ang ingon ini nga trabaho? Nga ingon ini ra ka. Kay gwapo ka. Dindot og lawas. Sigurado ko nga daghan og babae ang makagusto nimo. May uyab ka na ba? Recorded by X Thunder Gaming. Georgie, nagunsa pa man ka diha. Dali na, kay daghan pa kayong trabahoon. Oo, ma. Excuse me, ma'am. Anak, na ako importanteng lakaw karon ha. Ikaw na lang una mo bahala dito sa ilang mamweng. Okay, ma. Tarong nga gid taw ng imong trabaho ha. Para dili siya makareklamo nato. O gusto pa, ayaw kalimot og pangumpra. Oo, ma. Managi ko pangumpra. Ngayon ni kaysa sayo ko naman sa tanong trabaho. Magdali ko, aron makauli din ko. Ha? Muuli na ka? Kasayo ba sa dimong muuli? Wala mo ko trabaho nun din ni ma'am. Dali, mag-inom ta. Muinom ka, ma'am? Oo, kay nga no. Tiguang nabagid ko si Montanaw, Maong nakurat ka nga mo inom ko. Dili man, ma'am. Kung mauna. Sige, uban ni kog inom, Georgie. Mao ba? Mao din na'y nahitabo sa imong ex? Oo, ma'am. Huwag mo na inungdan, wadaan kong trabaho. Rag, nahagsang akong kalibutan tungod niya. Way ayo bayhada. Og ako maoy naas iyang lugar. Ampingan ti ka oy. Kaswerte na nako nimo Guwapo na. Buutan og loyal pa. Asa naman dingon nga nindot og lawas, ma'am. Gitiman-an gid nimo ha. Binuha kita, ma'am. Binuha. Pero ikaw, ma'am. Ano mo man kay Paris, ma'am? Sayang kay. Swerte gid sa untang lalaki nga makaangkon nimo. No, pilian ko laki, Georgie. Tagsa na ko baka gusto. O kapin nimo na ako'y nagustuhan karon. Mo ba? Uy, maayon naman, ma'am. Aron din na magningaw yung kinabuhi. Pero, wala ko makabantay nga na mamisita ni mo din, ma'am. Pero ba't siyag di eh? Uy, wala ko makabantay, ma'am. Ikaw, Georgie. Ikaw ang akong nagustuhan. Ako? Pero murag wa man ka makagusto na ako. Sa ako nang gingon ni mo, ma'am. Swerte ang lalaki nga makaangko ni mo. Anong usikan mo na ako? Georgie. Unsa? Namigdago nga relasyon sa mga amo? O bay,
gitago lang na mo kay sigurado gid ko masuko sa mama. Bay. Sigurado ka ganang yung magibuhat? Oo bay, sigurado gid ko. Naibaw ko bay. Nga dako kay migap sa edad bay. Pero lahi siya mo pangga bay. Dili kay ako ray nag-effort sa among relasyon bay. Ug naibaw ko nga kiwawan kang maminaw ani. Pero love man ako siya bay. Oo ba? Pero, bay, kini mo'y timan dili hangtod sa hangtod din yung matago ang iyong relasyon, bay, Jojo. Dugay na din ni mong gitago na ako, Joji. Sorry ma. Kung wa pa'y nakasulti na ako, wa ko'y kalibutan bahin ani. Usa pa nasud sa imong utok ha? Atong amo giunay nimo? Nahibaw baka kung unsa na mga tabi-tabi sa mga tao? Kamo ray gichismis sa mga tao. Ma, wa ko'y labot ang ubang tao. Ug dili man makapikto nga mong relasyon sa imong trabaho ma. Ug usa pa, naala ko'y plano ma. Ha? Unsa man sad kuno'y plano nimo, Aber? Unsa? May trabaho ka na? Oo. Maong si mama nalay mo trabaho din ha. Kung mag-ipon na lang kahata. Ha? Padadaan na lang ito sa mama ni mo kada buwan. Pero mag-ipon ta. O magpalayo ta sa mga tao nga nakailaog mo judge nato. Wing. Alam mo ba munti ka na sumuko ang puso ko Nasaktan na bigo Huwag kang delikado na naman Para makalikay sa mga tabi-tabi sa mga tao, nagpalayo ginming duha ni Wing. Karon, nakasabot na ko. Nganong gipalayo ko sa akong ex. Tungod kay naapay mas better pa nga moabot sa akong kinabuhi. O dili ideal ang among relasyon ni Wing. Pero, wa mi pakialam kay wa mi giyatakan nga laing tao. Og mao na importante. Og pabiling ming malipayon hangtod karon. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power. Amen. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka naman higalang kaagi ni Joji nga taga Basak Pardo, Cebu City. Uman sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagahang dilaw.